Pagpailob? Karon. Pag abot sa imong problema, umuabot imong birthday, wala kay ikagasto. Makapailob dagway ka kung wala kay ikagasto, ha? Makapailob dagway ka nga ang imuhang sudan diha ginamusra. Nga imong sudan asin. Pailob dagway ka. Imuhang sudan diha. Tuloy ra nga bulan. Nya birthday ka inimong dako. Kapailob dagway ka, ha? Mangutang ka aron mabungga ang imong birthday, ha? Pag human sa birthday, problema na po nimo. Unsaon nimo pagbayad? Ang giingon sa Ginoo, kung unsay naa nimo, maunay imuhang buhaton. Unsay naa sa imong mga kamot, ug unsay naa sa imuhang panginabuhi, ug unsay mahimo nimo maoray buhata. Ayaw pangutang, ipalit nimo og manok, ipalit nimo og baboy. Utang lang gyud para matuman ang birthday sa iyo. Pag abot sa panahon, okay, matuman man ang birthday, matuman man kay nangutang man gyud ka. Pag abot sa panahon, makapailob dagway ka, ha? Ha? Kung maningil na ang imong giutangan, makapailob ka? Ha? Kasagaran ra bagyod sa mangutang, maoy mangisog, panilngon na. Grabe mo, ha? Ato maglangit, inyong batasan ninyo wala mo yon. Mo ato maglangit. Unya, wagay mo duol sa inyong balay. Klaruha. Klaruha ninyo na inyo ha. Trabaho dia.